Enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Nining misa, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na tali nining Ukraine ug Russia, maunta ma-settled sa mabugnaon ug malinawon nga paagi ang ilang gikasungian karon uban sa grasya sa Ginoo. Ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, labi na ang nagsuporta sa ato karong proyekto sa consecration sa Kapilinya di Fatima, ang namalit sa ato mga slots nga hatagan sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga makapahimo nilang balaan o malambuon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Ang mga propeta nagsusi ug nagpakisayod mahitungod ni ining maong kaluwasan ug nanagna sila mahitungod ni ining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kun kanusa ug unsang paagi moabot kini. Kining panahona, may gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang mga giisgutan dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan kundi alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot sabton bisan gani sa mga anghel. Busa andama ang inyong salabutan. Pag maugdang kamo og ibutang ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo inigpadayag na ni Kristo. Pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Hinunua, pag kinabuhi kamo nga balaan, ingon nga balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako,
balaan man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat og kadaugan alang kaniya. Ang iyang bala ang bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon. Alang sa balay ni Israel, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nanaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, Ginoo. Unya misulti si Pedro kang Hesus, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Mingon si Hesus kanila, tinuod kana og sultihan ko kamo nga ang mobiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita
makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, og mga uma, bisan tuod og lutoson siya. Og sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon nga nahiuna, maulahi, ug daghan karon nga naulahi, mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Nya hibalo na mo sa kaluwasan sa Ginoo. Iya namang gipahibalo. Nya dugay na biya kay ni sobra na ni 2,000 years niyang gipahibalo ang iyang kaluwasan. Nahibalo na mo ron. Nahibalo na mo unsa gyud kaluwasan sa Ginoo. Wa man gyud mo tingog. Una si San Pedro nag-discuss siya diri sa atong unang pagbasa nga dili dinhi siya sayon sabton ang kanini ang kaluwasan nga gipahibalo sa Ginoo. Ingon siya bisan gani ang mga propeta nga mo'y nagpahibalo ani, gasigi pa sila tuon. Hastagod ang mga anghel sa langit. Gasigi pagtuon kaning maong kaluwasan ba. Karon ang kaluwasan sa Ukraine ang ilang gipaabot nga ang allied countries sama sa US, sa NATO mobarog didto kuyog nila og muasdang sa kaning Russia. Mao nay kaluwasan. Ang Russia sad ang kaluwasan sad para nila nga di gini namo itugot nga kining Ukraine musagol ngadto sa laing nasod, ngadto sa nang NATO or mo allied ni sa kanaganing US. Kay kung mo allied ni di nami maluwas ani, miligro nami. So may pag-amo na lang ning patyon daan. Samtang dip ani mo abot dito kay og mo kaso diri ang among kuan, patay amo. Ana ba? So ang ilang kaluwasan giilasan nang gipamalandungan, gitun-an sa na nilag maayo. Kamoron sa inyong balay unsa may kaluwasan, naipipila ninyo, sus mulampos lang ni akong anak, makatrabaho lang ni, luwas gimis kalisod. Ato man sa nang pamalandungan god. Kaning akong bana maka-abroad lang ni, luwas gimis kalisod ani nga galisod may bisag pagpalit na lang og bugas. Pagpalit aning mga pagkaon sa balay, luwas gimig maka-abroad ni. Ano? Maka daog lang ko swertres. Luwas gining akong kalisod. Maka daog lang ko anang loto. Luwas gining kalisod. Malandong sa ko, mahurot lang ni kahalin ang slot. Luwas gining budget sa kapilinya. Di ba? Mo na atong mga kuan. Pulos man na siya nindot. Pero sa paagi nga makabot nga naa kay daghang kwarta, nga di ka maproblema sa pagkaon, nga malinawon ka, nga wa kay kontra, nga wa kay kanabitang muhasol nimo, di ka masakitan, dili mamiligro ang imong mga anak, dili mamiligro ang imong mga gimahal sa kinabuhi sama ng asawa, bana, ginikanan ug labaw sa tanan nga dili ta maimpierno. Kining maong mga kaluwasan gitan-aw sa nis Ginoo. Nya unsa may iyang pamaagi aron makabot ni natong tanan, daghang kwarta, daghang pagkaon, healthy ta, malinawon ta, abunda ang atong palibot, magkahiusa ta. Nya luwas pa gid ta. Unsa may pamaagi sa Ginoo nga di ta ganahan. Gahapon kay kisumpay man ang ebanghelyo karon niya sa Marcos 10
Gahapon, gisgutan ni Kristo nga, o gusto jud kang maluwas, ibaligya ang tanan. Biyai ang tanan. Nya sunod nako. Luwas gid ka. Mo na yang giingon, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos kay mo na akong paagi. Maluwas gid ka ana. Mudaghan imong kwarta, mudaghan imong munindot imong trabaho, munindot ang imong mudaghan ang imong mga anak, munindot ang imong mga higala, malinawon ka, secured ka, wa kay sakit. Pero biyai tanan, sunod nako. Nakasabot mo ani. Uy. Kasabot mo? Uy, ang kato kunong batanon nga dato gahapon nilakaw nga masulubon, naglibog siya. Nganong mao toy gisugo os Ginoo niya. Mausad ni karon kamo, mausad tingali ni ako. Ayan, kananta ng kolekta pa din ihatag gina aron mo daghan pang imong kolekta. Naunsa? Nayabag na ni. Mupay da ginuton kay ning kolekta niya. Ipanghatag pag yun niya mudaghan anon. Mupay da ginuton kay ning yuta. Ihatag na nun ako ngadto sa silingan aron mudako-dako ilang agianan. Namusamot kog kapiit diri. Di ba maana ta? Nya mudaghan na noon. Di ta kasabot no. Kasabot mana? Dili. Mao na nitubag si Pedro, San Pedro ba? Kuyog man silang Hesus. Gibiyaan man nila ilang panginabuhi. Biyaang amahan. San Pedro, gibiyaan pang iyang asawa kay minyo ni siya. Ningo siya diri. Magtutudlo. Nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan. Og misunod kami kanimo. Marabag iyang pasabot niya. Sa may mapaabot na mo ani karon. Gisaaran silang Kristo ay ang mubiya ni ining amahan, inahan, hasta siyang kaugalingon tungod kanako og sa maayong balita makadawat og mas daghan pa ni ining mga butanga dinhi ni ining kinabuhia. Unya, in addition, maluwas pa yun. So, siya nag-anak, makadawat ko siya gatusan ka mga anak, gatusan ka mga uma, gatusan ka mga bana, gatusan ka mga asawa. Kadaghan anak. Kamu mga bana din ganahan mo na mo sa gatos kabuk asawa. Kanang legal gid ba? Kanindot ana. Dili ka mag-antos anang puol kay now. Ngatli makatakli-takli ka ba? Ana. Gusto mo mudaghan inyong amahan, mudaghan inyong inahan? Gusto mo na? Kana bang daghan ang mag-atiman nimo, daghan ang magmahal nimo? Nindot kayo Ana, ang pasabot ani dili ni siya hinoon, pwede sa literal nga quantity. Pero it's more on durability. Para nako, murabag durability ba? Kana bang mo endure, mo padayon ang relasyon. Tanawa ha? Sampulan ta mo. Ang asawa nga mibiya sa iyang bana kay mas gihigugma niya si Kristo, kanang asawaha magsige nagsunod sa sugo ni Kristo kay mo mayang gisunod. Di man ang iyang asawa o bana, di sa dang iyang kaugalingon, di sa dang iyang ginikanan. Kung pananglitan ang iyang bana ni suyop nya iniguli lamparohon siya. Unsa may isultis imong amahan o ginahan nga mahibaw ana? Biyai na, ikiha na, ikiha. Ikiha, ipapriso ng animal dako. Ipatukhang na, aron mamatay ng buang-buang. Niya karon, og imo nang sundon, na akay kalipay, iguman. Na akay kalinaw, na apakay bana. Wa na, ang sunod anak, kabit na. Di ba? Niya, malipay pa kang sige na kagpangabit. Maluwas pa ka. Ha? Mao na siya. Pero sunda si Kristo nga niingon, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang ang pikas, pagpakamatay lang para sa imong gihigugma. Sunda ko na.
Di ba mga usa ka semana nimong antos sa tamparos anang imong bana. Igsunod semana ana, magbasol na, maghinulsol na, mubiya pag na siyang suyop, mahimo pag ginang kugihan. Nya, purti pag ginang muunong nimo. Nya, mahimo pag ginang lay minister. Aron nagkuyog na sa ganpari sa pagsuyop. Mualagad pag ginas Ginoo. In short, mabago ba? Unya, usa ka semana nimong antos, o duha ka buwan nimong antos, o usa ka tuig nimong antos, ang gasunod nga 50 ka tuig, pulos na kalipay, pulos na bag-ong kinabuhi. Di din aning kinabuhi ang imong giwagtang nga usa ka tuig nga pag-antos, giwagtang nimo imong kalipay o kalinaw nga personal, gibaslan og 50 ka tuig nga malipayon nga pag kaning sandorotay. Di ba? Nya luwas pa ka, wa pay sala. Nya mudaghan inyong kwarta. Mudaghan kay di naman to mosuyop, di naman to magbisyo, di makatigom na. Nya kugihan naman kayo, di mudaghan ang kwarta. Murag man mo kasabot sa akong explanation. Anilang taning mupalit og slot. Napalit og slot. Ikaw karon di ka mupalit og slot kay anugunan kasi imong usa ka o imong 1,000, anuguna aning 1,000 oy. Ato ni ipalit og slot, ikapalit naman unta ni nako mapun-an nig jutay, makapalit naman kog bag-ong sinina ani, palit naman ni makadaw naman ko anis motor kay gubao naman na akong motor ni am sa koy ayuhonon nga balay ako na lang kuan din oy idapat kay gamay na lang joy kuwang ani mga 3 ka buwan akong tigom arang-arang na gini ana di na lang kong palit anang slot oy sunod na lang og mahuman ni nako pag-ayo ang balay ana mo na imong isulti sakto dili tubag purting saktuha kasakto ana. Yan ingon mas Kristo ibaligi ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Unsa may imo anang pagsunod? Ingka ako lang ning ibahin katungaan ni akong gitigom. Niya naman ko yung mga 20,000 kaning 10,000 ako lang ning ipalit og slot. Og tugutas Ginoo maayo ra ning kuan maayo ra ni ang balay. Ana kay mas nindot gitong adto gyud simbahan ako idunit nya ningon man ang Ginoo diri makadawat kag gatusan kapilo so ang imong ihatag nga 10,000 pila may ihatag sa Ginoo nya nimo antos la gamay moabot bang gina 10,000 times 100 pila na may moabot nimo pila 1 million. Kung naa ka ng maong pagtuo, samas pagtuos mga apostoles, na mibiya gid sila, nya nisunod gid silang Hesus, makasabot ka, na kana di ang 1 million, di nakakinahanglang ma-stress. Ang pagkuha di 1 million para sa imong gikinahanglan, dili na ka ma-stress. Dili pareha karon nga bisag 100,000 imong tigumon, perti nimong kulbaa. Hurot na tanan nimong energy. Kinahanglan na di ay kaog paghatag sa tanan kay kanang mga millions mga botra day na nimo ana ingka unsaon man na paghimo pa dir ay pangutan ang Ginoo ano ako may imong pangutanon ang lahi man kay sa pamaagi di ba gibangan kas Ginoo ka simple ana at tanawa karon kanang Ukraine ug Russia tanawa og naghinatagay pa na sila nagpasayloay pa na sila purting nindutas ilang relasyon tanawa karon sobra na 200 ang patay dito pila na ka buildings ang nangaguba kapoy kay nag-ayo nya sakit kay daghan kay karon gisakitan nga mga tao nga dunay mga gimahal dito ani mga lugar kadtong mga pila ka piloto nga nangahagba kay gitirahan sa missile wa day nagmahal ato mga tawhana nga perti manggasto ato para lang gyud molampos makasakay-sakay anang ilang fighting planes. O niya, gikausar magtira. Patay naman, mura ra maglanggam, galupad-lupad, gitirador, nahagba man lang dayon. Nya, way nagmahal ato, way gisakitan ato, mamultiply ang kasakit, oy. Pero nagpasayloay pa,
nagpasayloay, niya gigamit ang pagsunod sa Ginoo, dili na gamiton ang kahakog aning dungog, gahom ug kwarta pagkamalinawon untas kalibutan. Kay kining mga lugar nga atong gipuy-an, kining yuta hinatag ni sa Ginoo, ihatag na. Ihatag na. Ingon ka nga, ihatag na nako sa kong silingan para mudako iyang agianan. Ihatag, tanawa, unsay ibaw sa Ginoo nimo. Mahingang hagyog ka. Kay di man ikay tag-iyaan ning kalibutan, no? Mabta na ako na amjo ko'y pangandoy sa una, gamay pa ko, hangtod ning dako ko. Nangandoy jud kong makatabang sa akong isig katao. Kalipay ginan akong pagtabang, mao bitaw nga kuan pa lang ko si Kanyar College, equivalent na sa grade 12 karon, mga 1984, nag-organize na ko sa akong mga igagaw, nga wa sa taon ka eskwela, nga pulos-pulosan ni yung mga income, kaya tuar mas tuwa sa kaning pangarga, pamotos mangga, pero ako silang gihangyo nga, magtampuhay ta, 1 peso kada buwan, 20 centavos kada semana, siya rog dili ta kaabot ana. Nya kanang atong itampo diha, muna na atong sinking fund sa atong grupo. Nya gamiton ta na siya sa atong mga activities. Piso ang buwan. Nya ako maningkamot ko makahatag og dako-dako, moabot usahay og 20 pesos, 30 pesos ang akong buwan, kay mag-save man ko og piso ang adlaw. Maningkamot man ko, muna usahay, imbis musakay kog jeep, gikas eskwelahan, akong lakaon, nya katong akong plite, ako tong i-reserve para itampo dito sa among organisasyon. Hatag itanan ba? Nya sakripisyohan. Nya sige jud kog explain aning mudaghan ra lagi ni. Mudaghan ra gyud kay imong Ginoo i-times na niya 100. Bata pa kay bata ba to kay grade 12 good. Batanon pa kay ko ato. Pero na sa kong kasing-kasing ang pagtabang, hurot-hurot ginatanan, unsa may gibuhat sa Ginoo. Mga tulo ra ka tuig na kong inantos ato, ni graduate dayon kong college. Commerce accounting, nakatrabaho din ko og land bank. Ang akong sweldo dili nakatong pariha atong income na ko sa pamotos mangga pangarga kay maglisod man ko atong 500 ang kuan. 500 ang buwan. Lisod kayo Pagkuha ng 500 ang buwan, pag-ari na ko nasa land bank, awa na. 5,000 na ang buwan. Di ba? Yan kong gitutukan. Sige na yun kong kuan. Sige na sa kong panghatag. Maorgya pong organisasyon na. Nahimo ng choir. Daghan nami. Ang akong sweldo, apod ginangadto nila. Gisudlan pag ito sa akong papa nga na-paralyze, akong maguwang na-paralyze, ako mao'y breadwinner, bungkag pang akong balay sa bagyong roofing. Pero wag yung kumuhunong panghatag, wag yung mabisa, gibiyaan ako gamay ang among grupo choir. Napa man na karon? The Streamers Choir. Kanang napa man sa Guadalupe hangtod karon. Mao man gani na lead choir des Guadalupe sa Grand Choir. Naapa na sila karon. Nya, sige yung kong hatag. Hurot-hurot yun. Usahay ko, maglakaw na lang ko pa doon nga to sa land bank. Magsinilas kay, wala may pamliti. Sige, yung hatag. Nya, 1988, sugod. Hangtod, ning graduate ko sa seminaryo, og naordinahan, 2004. Pila ka tuig na kong antos. Og yung butang tanong pag-antos to, nagibiyaan ako tanan. Pila man na? 1988 to 2004. Kaya pagka 1995 ni biya man ko sa land bank, sood ko seminaryo, biyaan pa na ako akong ginikanan. Tanan, akong papa ko, ingon ko ito pagdahin akong sood. Kinsa na malay mo pakaon na mo. Nako, God will provide. Pagdangtag, pagka-Agosto, sood kong Hunyo, pagka-Agosto, patay na is papa. Sige lang. Nagtulad ko seminaryo. Pag-graduate na ako, 2004. Sa may mahitabo, pagka-ordain ako, 2004. Awa na katong akong 5,000 na income sa land bank, niabot magitog 7,000, o man to kaabot 10,000 akong net take home pay. Kutob raman ko sa mga 7,000, hantod ko ni resign. Karon
tulo na lang nakadupa-dupas pare. 7,000. So, mga tulo, say gani, tunga ra nas dupa ka na. Kuha na na. Onya, perti na nakong lipahya karon. Kaya nga naman, daghan naman kay kog mahatag. Munang nakakita mo karon, minilyon na ang atong gipanghatag. Nya, sayop ang Ginoo o sakto? Purtin daghanang nangaluwas, pila ka buksin atong gihatagan og sin nga nawadag atop. Hapit moabot og 800 ka pamilya. Nya, mga 7,000 ka o 6,000 ka sin, kapligong sin atong napanghatag. Mahimo na nakos una sa nagtrabaho pa kog landbang. Dili oy, bihaan bitaw nako, da midaghan lagi. Karon pila ka buk akong ginikanan nga nagmahal nako, nga pakanon gyud ko, dad-an jud kog pagkaon, nya magsige jud paluap sa akong health ana, napagay mo masahe, napay mo labas ako mga sinulob pila ka buok. Uy na nag-ilog, uy daghan kay. Bihaan ako kong uyab, pila ka buk akong uyab karon. Sus daghan ang moingon, Father, I miss you. Kana lang dili makuan, dili dayon ma-upload ang akong humili. Inig ka mga launa, alas 2, daghan na kayo mingon, Padir, asa naman imong humili? Asa naman? Oh, they miss me. Mao man ang uyab god, kusog kay nang uyab ngayon, miss you. Paos ako, miss you to. Kani akong gisgutan upay labot ang madre ani ha. Ang madre ani permanente man na. Kana lang mga tao lang ba? I miss you. Kana kung inigabot, hala pa din mo dyan ka ng uyab bitaw nga dugay na mong magkita, naagi mugakos. Mugakos ba? Ako lang sa pili-pilion. Yay, mura manig na ni mahong upos. Ay, gamay lang, distansya lang. Pero kato ganing murag hugot-hugot. Di bitayo ako anay. Gibiyaan na nako. Mas mudaghan pa. Mas mudaghan. Nya ang kalipay o kalinaw. Hastas paghigugmag mga kaaway. Purting nindota. Karon pila ka buk nako kaaway nga murag ka na magsigig pangaway nako nga karon suod na kay mi. Ambot di ba ka ko kalitan anig tangkuguon ko anig hapak pero sige lang. Pero suod na kay mi ay. Ay nga naman. Nakat-on naman sa kuan ang paghigog magkaaway. Ngano makig-away man ko nimo gibiyaan gyud nako tanan. Bisag patyon pa ko nimo okay ra man. Kay dugay naman kong nibiya. O di karon ang resulta imbis kaaway nahimo ng amigo. Ana. Amot nakasabot ba mo kani gamay ni nakong testimonya sa akong kinabuhi, mas daghan ang San Vicente Ferrer, mas daghan ang kang Pedro Calungsod, mas daghan ang kang Bishop Chupilo Kamomot, ang kang Lorenzo Ruiz, mas daghan sila ikasulti kay kanako kamo naasan mo ikasulti ron nga pagpalit na kog slot mitaghan gyud. Na ay nagdaghang nag-text nako, napakoy na touch ningon siya, Father, ipadayon gyud ang imong baligya og slots. For me, buying your slots is life. Ingon siya. Kay lipay, kay kupadir, og na nasa kay slot ibaligya, kay kada na ko palit, madugangan ang akong kalipay o kalinaw. Iya sa na-experience. Ang botog ang inyo, naabaka, kay murag pa man tingali mo ka, palit kayo. So bisad, kanang nasad mo inyong ika-istoryang inyo ba? Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, ang Diyos nung kaayo, gipadayag diha ni Kristo sa katingalahan og misteryoso apan epektibo nga paagi. Busa, malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa kayusahan ug kalinaw sulod sa simbahang Katoliko dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa matuod nga kagawasan, tali sa nagkalain-laing mga katawhan, ug mga nasud ni ining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang ni atong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kaupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami.
alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa walay katapusang kaluwasan sa tanang matuumon nga mihalina, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Dios among amahan, pamatiag dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa hingpit nga pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buhay ko, puso't kaluluwa, di na makayanan, maipagkaloob. Mamahaling hiyas, di gintong ilubog, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa, aking hinihiling. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga gamot, alang sa pagdayag sa ngalan, alang sa katunglanan sa tibok ni santos Santos, na simbahan. O Dios among magbubuhat, ang pan ug bino nga among gihalad kanimo timaan sa among paghigugma ug pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi.
sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na niya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaingon ng imualan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, hindi sayutan
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay uman tanging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ikaw ang kalawat kanimo, panipamulong lamang. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. To your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see. With all I am, I walk with you wherever you will go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see. With all I am.
Magampo kita. O Dios, sa kaluwasan kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan. Apan ato ning sabton nga moabot ra ning kaluwasan nato kon biyaan nato ang tanan aron mosunod ta sa Ginoo. Salamat sa nakaluwas-luwas na nato, nipaambit sa kaluwasan nga ilang nadawat ang namalit sa atong mga slots para sa Kapilinya de Fatima na pagkonsagrahan karong Abril 4. So as of yesterday, ang nahali nato sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots ning abot na og 5,691 slots. Atong pakpakan ang namalit niini naapay 4,309 slots nga palitonon pa nya kutob ratas March 6 ani pagpamaligya. Mahurot nig sa dili ato na gid ni siyang hunongon kay duol na lang kay sa dangatong kapistahan pa April 9 March 31 musugod na ta. So ugmang adlaw mauna ang Miyerkules sa Badlis. Kining adlaw nga Miyerkules sa Badlis or Ash Wednesday usa ka fasting and abstinence day. Sa tibuok Kwaresma, duha ra gyud ka adlaw ang gi-require ta nga mag-fasting and abstinence, magdungan ba ang kanang Miyerkules sa Badlis ug ang Biyernes Santo. Pasabot fasting di ta mukaon, pero pwede sad og mukaog kausa nya way snacks, ngunay fasting. Nya abstinence di ka mukaog karne, kay mo man ay atong pinakalami nga pagkaon ang karne. Pero ang meaning yun sa abstinence is ayaw kaon sa imong ganahan nga kanon kadtong way lami. Nasa uban moingon, pader permi man kong lamian og buwad, litson lang sa akong kanon. Kay ludon man jud ko aning litson pa der kay biya ni mong tamparoso ang istoryahe ay nilang diagkuan. So abstinence sa ato pa atong tudluan ang atong kaugalingon nga mubiya sa atong ganahan haron maminaw tas Ginoo mamalandong nya ang atong misa dinhi para sa Ash Wednesday ugma alas 6 sa buntag, dayon alas 10 sa buntag, nya alas 12:15 sa udto, alas 3 sa hapon, alas 5 sa hapon, og alas 7 sa gabi. Nga dinhi aron matagaan gyud mo og higayon. Nasa uban moingon, di lang ko magpabadlis oy kay aron makakaon pa kog karne. Mga buangon mong Katoliko mo. Dili na tinuod. Bisag dili pa ka mabadlisan, tanan nga Katoliko required nga mo fasting and abstinence on days nga gitudlo. Nakaron unsa may fasting usbon ako Miyerkules sa Badlis o Biyernes Santo. Unsa may abstinence Miyerkules sa Badlis og ang tanang Biyernes sa Kwaresma. Gani sa ato gyung balaod sa simbahan, tanang Biyernes sa tuig kinahanglan mo abstain kita. Pero ato nila ning ingnon, panahon sa Kwaresma, tanang Biyernes, way kaog karne. Abstain. Kinsa may mag-fasting? Kinsa man ang required nga mo fasting? Ang edad sa mo fasting, murag 14 hangtod sa 59. Nya 60 pataas optional. Wa ko masayop pero nabasa na sayop ko sa 14 pero ibutang talag 18 pataas obligatory nga mag-fasting basta wa kay sakit, wa ka gi-require sa doktor nga kinahanglan mo kaon yung kagdaghan kay og di ka mo kaon mamatay ka. Exempted ang mga masakiton, exempted ang kanang mga old age o kaning mga bata kutob mga 14. Nya kinsa may mo
mo abstain kanang di mo kaon og karne. Ang tanan nga Katoliko nga naay kabuot, so gikan og mga 12 anyos ngadto gyud nas kinatas-an na mo abstain gid ta, mag-practice ta og abstinence. Samas mga 12 anyos, mga 7 anyos, tudluin na ninyo nga di magsigduwa usag computer. Abstain from playing aning computer. Kay lami man kay na para nimo. Ayaw lang ng pagkaon lang, hasta ng addiction. Abstain. Nindot kayo no. Mo ni ron panahon na nga mamiya na ta sa atong kanibitang kuan kaning panahon sa Kwaresma. Mo nagihangyo sa Santo Papa, magampo ta sa Ukraine ug Russia panahon aning labi na gid as Wednesday o karong panahon sa Kwaresma. Magsakripisyo ta para magkauli ang ilang maayong kabubuton ug mahunong ning gubat. Kay samtang dili pa ni nato hikawan ang atong kaugalingon sa iyang katagbawan, magkagubot gid ta. Pero kamao na ganitang mugbiya sa atong katagbawan para sa kaayuhan sa uban, kana ditso gid ta nas langit. Nya ako sad mo suggest ako, abstain mo sa anang pagsigig tigom og kwarta. Ipalit og slots. Mapuslanon kay na. Gikan ugma, palit mo ugma. Kutob Domingo, porting daghanan nimo grasya. Ay mo kabalaka kay hasta ako palit mo sa gugod. Tuo mo, paalkansi ko ninyo. Ato nang himuon, malitag slot. Abstain ta ba ng mentality nga tigom yun, tigom. Kay lagi, di na maoy ka makaluwas, makaimpas na. So, dito sa atong mga special chapels, ang sa Tabla Chapel, ang misa alas 6 sa gabi, ang San Roque Chapel alas 7 sa gabi, ang Lataban Chapel alas 6 sa gabi, ang Sambag Chapel alas 7 sa gabi, ang Santa Cruz Chapel alas 6 sa gabi, ang Lorena Dos Chapel alas 7 sa gabi. Mao na atong kalihukan og mga adlaw, nautunta nga inyo nang ibalita haron daghan ang makadawat og mga grasyag panalangin. Gi manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kani. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin, amo na karon. Nahiyo sa kining lungsod sa paghalad o pagdawat sa bilinhon mong lawasundo. Muna kami